Many years ago, I was with my Daghang companion. tuig ang milabay kuyog ko sa akong kompanyon sa Missionary Training Center dihang ako nadungog ang tingog sa bata nga nagingon, Lola, kana sila tinuod ba nga misyonaryo? Milingi ko og nakita ang batang babae nga nagunit sa iyang lula og nagtudlo na ko sa akong kompanyon. Mipahiyom ko, milamano, mitanaw og diretso sa iyang mata og miingon, hello, ako si Elder Richardson. Og kami, tinuod nga misyonaryo. Mipahiyom siya samtang nagtanaw nako, nalipay nga siya naauban sa tinuod nga misyonaryo. Milakaw ko gikan na ng kasinatian uban sa nabagong dedikasyon. Gusto na akong mahimong matang sa misyonaryo nga gilauman sa manluluwas sa akong pamilya og nining batang babae. Sulod sa 2 ka tuig naningkamot kog maayo nga mahimong sama tan-awon, sama og hunahuna, sama og lihok og labaw sa tanan sama motudlo sa tinuod nga misyonaryo. Dang nauli na klaro gyud nga bisan nahuman ako sa mission, ang impluwensya niini wala mobiya nako gani bisan hangtod ron gibati gahapon nako nga kini ang labing nindot nga 2 ka tuig alang sa akong kinabuhi. Usa sa wala damhang leksyon sa akong mission mao katong tingog sa batang babae. Bisan karon madungog pa nako sa akong una-una, Lola, kana ba siya tinuod nga naghupot sa priesthood? Lola, kana ba siya tinuod nga bana o tinuod nga amahan? O Lola, kana ba siya tinuod nga miyembro sa simbahan? Akong nakatunan nga ang yawi aron mahimong tinuod sa matag aspeto sa atong kinabuhi, mao ang abilidad sa pagtudlo sa paagi nga dili mo pugong sa pagkaton. Makita ninyo ang tinuod nga kinabuhi nagkinahanglan og tinuod nga pagkaton nga magdepende sa tinuod nga pagtudlo. Ang responsibilidad sa epektibong pagtudlo di lang sa dunay formal nga tawag isip magtutudlo. Gani matag sa pamilya, leader sa simbahan o miyembro sa simbahan, lakip ang kabatanunan o kabataan, dunay responsibilidad sa pagtudlo. Bisan kitang tanan magtutudlo, kinahanglang masabtan gyud nato nga ang espiritu mao ang magtutudlo og saksi sa tanang kamatura. Kadtong wala pa gyud makasabot niini mahimong musulay sa pagpuli sa Espiritu Santo og mubuhat sa tanan nga silara. Mudapit sa espiritu sa pag-uban nila aron tig-suporti lang o nagtuo nga gitugyan na nila ang ilang pagtudlo sa espiritu apan ang tinuod. Nagtudlo sila nga walay pagpangandam. Tanang ginikanan, leader o magtutudlo, dunay responsibilidad sa pagtudlo, pinaagi sa espiritu. Kinahanglang di sila motudlo kung wala pa ang espiritu o wala na ang espiritu. Apan pinaagi sa espiritu. Aron ang espiritu makatudlo sa kamaturang di malimitahan. Si Moronay mitabang nato nga masabtan kung saan nato pagtudlo, pinaagi sa espiritu. Nga di pulihan o di sagulan o mahibalong espiritu isip tinuod nga magtutudlo. Nahanglan kini og labaw pa kaysa pagbaton sa espiritu o banato. Ang pagdumala sa atong kaugalingon subay sa paagi sa Espiritu Santo nagpasabot nga kinahanglan tingali natong usbon ang atong paagi sa pagtudlo aron sundon ang paagi sa Espiritu Santo. Sa atong pagpahiangay sa atong paagi sa Espiritu Santo, niana ang Espiritu Santo makatudlo og makapamatuod nga di malimitahan. Kining importanteng pagpahiangay makita sa mosunod nga ehemplo. Daghang katuigan ang milabay ang akong mga anak ug ako naglakaw sa tumoy sa South Sister ang 10,358 kapi nga bukid sa Oregon. Human sa pila ka oras miabot mi sa 45 degrees nga bakilid nga may gagmayng bato sa bulkan. Makita na ang kinatumyan. Mipadayon mi nga namatngunan lang namo nga kadalaka nga among tiil malubong sa gagmayng bato nga mao'y hinungdan sa among pagsibog og pila ka sentimetro. Ang 12 anyos nga anak nga lalaki nako mipadayon samtang ako nagpabilin uban sa akong 8 anyos nga anak babae. Naguol ang akong anak babae, naghunaw na, di na siya makauban sa igsoon sa kinatumyan. Ang akong gustong buhaton mao pagkugos niya. Ang ako espiritu matinguhan apan luya na kay ako lawas. Naglingkod mi sa bato, gitanaw nga mong sitwasyon og naghimo og bagong plano. Giingnan nako siya nga mugunit sa luyo nga bulsa sa akong kalsones, mugunit og maayo og labaw sa tanan, iniglakang gyud nako, kinahanglang mulakaw dayon siya puli sa akong agi. Iyang gisunod ang mataglihok nako og nagsalig sa pag-alsa tungod sa paggunit sa akong mga bulsa. Human sa unsay daw walay katapusan, miabot gyud mi sa kinatumyan sa bukid. Ang iyang kalipay
sa kadaugan o katagbawan di gyud kabayran og siya og ang iyang tigsong lalaki sa akong opinion tinuod nga mga hiker. Ang kalampusan sa akong anak ka babae mao ang resulta sa iyang makugihong paningkamot ug unsa siya ka maayo mo hike subay sa paagi sa akong pag-hike. Samtang iyang gipahiangay ang iyang lihok sa akong lihok, nakaangkon kami og panag-uyon nagtugot nako sa paggamit sa akong tanang kusog. Ingon ni ana usab kung kita magtudlo subay sa paagi sa kalihukan sa espiritu, samtang atong ipahiangay ang paagi sa atong pagtudlo aron mutukma ni anang sa Espiritu Santo, ang espiritu mulig-on nato og sa samang higayon di malimitahan. Sa paghuna-huna niini palihog ikonsiderar usab ang duha ka mahinungdanong kalihukan sa espiritu nga angay natong sundon. Una, ang Espiritu Santo nagtudlo sa individual sa personal gyud nga paagi. Kini ang nakapasayod nato sa kamatuoran tungod sa atong lain-laing panginahanglan, kahimtang og pag-uswag ang Espiritu Santo nagtudlo nato unsay angay masayran og buhaton aron kita mahimong unsay angayan nga kita mahimo. Palihog hinumdumi nga bisan kon ang Espiritu nagtudlo sa kamatuoran sa tanang butang, di kini motudlo sa tanang kamatuoran sa usa lang kahigayon. Ang Espiritu nagtudlo sa kamatuoran pagtulunan human sa usa ka pagtulunan, lagda human sa usa ka lagda, jutay dinhi ug jutay didto. Katong nagtudlo subay sa paagi sa espiritu nakasabot nga sila nagtudlo og tao dili leksyon. Sa ingon ilang mabuntog ang tinguha sa paghurot sa tanang naa sa manual o pagtudlo sa tanan nilang nakatunan, bahin sa hilisgutan og mo focus sinuon sa butang nga kinang masayran og buhaton sa ilang pamilya o mga sakop sa klase. Ang ginikanan leader og magtutudlo nga nagsunod sa paagi sa pagtudlo sa espiritu, daling makaton nga ang tinuod nga pagtudlo naglakip labaw pa kay sa pagistorya o sulti lang. Isip resulta mutuyo sila og hunong aron maminaw, mag-obserbar og maayo og dayon mahibalo unsay sunod nga buhaton. Kung buhaton nila kini, ang Espiritu Santo naa sa posisyon sa pagtudlo sa mga nagkat-on og sa magtutudlo kung unsay kinahanglan nilang buhaton og isulti. Ikaduha, ang Espiritu nagtudlo pinagi sa pagdapit, pag-aghat, pag-awhag og pagdasig kanato sa pagbuhat. Si Kristo may paniguro nato nga atong masayran ang kamatuoran sa doktrina kung kita mo buhat sa ingon. Ang Espiritu mo giya og mo pakita nato sa unsay kinahanglang buhaton. Hinuon di ni mo buhat alang nato sa unsay mahimo ra nato. Kita ninyo ang Espiritu Santo di mo mahimo nga magkat-on alang nato, mubati alang nato o mubuhat alang nato kay sukwahi ni sa doktrina sa kabubuton. Kini mutabang uban sa mga oportunidad og mudapit nato nga magkat-on, mubati og mubuhat. Ang nagtudlo subay niini nga paagi sa Espiritu nagtabang sa uban pinaagi sa pagdapit, pag-awhag ug paghatag nila oportunidad sa paggamit sa ilang kabubuton. Ang ginikanan leader og magtutudlo mahibalo nga sila di mubati, magkat-on o gani, maghinulsol alang sa ilang pamilya, kongregasyon o mga sakop sa klase. Imbis mangutana unsay ako mabuhat alang sa akong mga anak, mga sakop sa klase o sa uban. Sila mangutana unsaon ako pagdapit o pagtabang ni atong naglibot nako aron makat-on. Ang mga ginikanan nga nagsunod sa kalihukan sa Espiritu Santo nagmugna og panimalay diyan ang pamilya makat-on sa paghatag og bili kaysa makat-on lang mahitungod sa bili. Sa samang paagi imbis nga maghisgot lang bahin sa doktrina, ang magtutudlo nagtabang sa nagkat-on sa pagsabot o pagsunod sa doktrina sa Ebanghelyo. Ang Espiritu Santo di malimitahan kung ang individual mo gamit sa ilang kabubuton sa saktong paagi. Sa kahimtang ron sa kalibutan, nagkinahanglan gyud ta sa tinuod nga pagkat-on o pagtudlo diha sa atong panimalay, meeting o sa klase sa Ebanghelyo. Nasayod ko nga ang inyong paningkamot daw sobra ra kayo usahay. Palihog ayo pagpakawala sa paglaom sa inyong pag-uswag. Naghuna-una ko og balik sa akong kasinatian nga nag-hike uban sa akong mga anak. Nagkauyon mi nga mataghunong namo aron mo pahulay, imbis mo focus lang kung unsa pakalayo ang amo adtuon, mulingi mi og mutan-aw sa ubos sa bukid. Mutan-aw mi sa talan-awon og musulti sa usag-usa, tan-awa unsa nakalayo ang atong naabtan. Dayon mo ginhawan mi og laom, mutalikod dayon, muatubang sa bungtod og musugod na usab og katkat usa ka lakang mataghigayon. Kaigsuonan, kamo makahimo sa pagmatuto, paggiya o pagtudlo subay sa paagi sa kalihukan sa espiritu. Nasayod ko nga makahimo mo niini
ako nasayod nga makahimon mo ini. Og ang mga kinabuhi mausab. Ang akong kinabuhi na panalanginan og tinuod nga magtutudlo, kinsa nagtudlo uban sa espiritu og labaw sa tanan, pinaagi sa espiritu. Ako mo dapit ninyo sa pagpahiangay sa paagi sa inyong pagtudlo, subay sa paagi sa Espiritu Santo sa tanan ninyong buhaton. Ako mo pamatuod nga si Hesukristo ang atong manluluwas ug ang iyang ebanghelyo gipahiuli. Tungod niini kita kinahanglang mahimong tinuod nga ginikanan, tinuod nga leader, tinuod nga magtutudlo ug tinuod nga nagkat-on. Ako mo pamatuod nga ang Dios mutabang ninyo sa inyong paningkamot, sa paningkamot sa sagradong pangalan sa atong manluluwas nga si Hesukristo. Amen.